Pride with fabric conditioner. Gawa ng ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS IFM. Mga katropa, sa Talk and Text ang 10 pesos mo, kayang-kaya mo nang patagalin hanggang 2 days. May Talk and Text Only Text to all 10 na eh. Ito ang load na pwede kang mag-only text sa lahat ng networks for 2 days. Kaya naman, sulit ang 10 pesos mo. Panalong offer, diba? I-text lang ang UA10 to 3545. Kaya lipat na sa Talk and Text. Ang sarap maging katropa. At kung gusto mo naman ng 15 minutes na tawagan to Talk and Text, Smart at Sun, magdagdag lang ng 5 pesos. Text T5 to 4545. Mag-Talk and Text Only Text to all 10 na para araw-araw panalo! See flyers for details. Promos valid until December 31, 2014. Per DTI FTEB SPD permit numbers 3226 and 5441, series of 2014. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuuran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igala,
mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, and yan usab sa gahanginan. Kinigihapon ang ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Of course, tinigapon sa Arimendi Polog, DXDR 981 AM. O gusab no, nakasimulcast sa FM band ang 94.1. Usab makita og madungog sa website sa Arimendi Polog, ang arimendipolog.weebly.com. Okay, liwas na karon sa atong kasaulugan sa Pasko. Ginaot nga ang maong kasaulugan nakadugang sa paghimaya gayod sa atong pagtuo. Og atong gi-congratulate di ay no ang mga bag-ong ni graduar no sa pagtuon sa Biblia. Ubos sa pagdumala sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter no Bible Study. Pinaagi sa organizer ni ini no sa Western it is Mindanao no. Ang founder sa Catholic Faith Defenders din sa Mindanao usa sa akong naibawan si Attorney Miguel Mike Abbas. Ubus sa iyang pangama sa atong Bible study din no. Tuig-tuig man na. Karon adunay bag-ong migraduar sumaong Bible study. Og kaganina no. Wala nung takadto tungod pod sa ato pong melisud pod nga schedule panahon apan ang atong espiritu anaa nagtimbaya no. O nagi-congratulate nato din ako maganlan kay wala po kay kopya. O kung nagkapaminaw mo ron sa atong tulumanon, congratulations kaninyong mga bagong migraduar no sa layman's biblical theology no. Pagtuon sa mga pagtulunan sa atong simbahan nga nakasentro sa kining gitawag natong apologetics para maantigo ta kita mga Katoliko saon pagpanubag kung kita pangutan-on may labot na sa pagtuo nga atong naangkon. Biblical ra ba na sa 1 Pedro 3:15 nga nagingon si Pedro, kinahanglan andam kamo sa pagtubag kang bisan kinsa sa mga igsuna natong mangutana mahitungod sa atong paglaom o mahitungod sa atong pagtuo. Pero provided kinahanglan niini ang kalumuh o kaaghop o pagtahod. Kinahanglan ato sa batunan ang tinuod nga espiritu sa pagpanalipod sa pagtuo. Kaya makadaghan higayon kita mga tao raman dili unya ma-insakto no? Ang pagpanalipod o pagtubag nato sa halip nga ang atong katuyuan pagkabig sa atong mga igsuon nga nahimulag pagkabig kanila pagbalik ngadto sa tinuod kayod nga turil sa atong Ginoo imbis mabalik sila sa samut na mahino sila kalayo no tungod na sa atong pamaagi usab sahay no. Muna nga iampo nato nga diha sa atong pagpanalipod matultulan gayud kita sa espiritu. Ang Espiritu Santo presente niadto pa sa adlaw sa Pentecostes ana agyod na nag-uban kanato sa atong simbahan. Ang problema lang ang kung manalinghog bata sa hunghong, manalinghog bata sa giya sa Espiritu Santo, wala may lalis ang presensya sa Espiritu Santo nga ana agyud sa simbahan nung nabubo na niadto pang Pentecostes katong gituhuan natong adlaw sa atong simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, birthday of the church no. Kaarawan sa simbahan atong gituhuan kadtong Pentecostes pagpadala sa Espiritu Santo.
O manggali mao gyud na atong nabasa karon unang bersikulo sa pag-entrada gyud sa atong tulumanon, no? Katapusan ning bahin o segment sa atong 2014 edition, no, sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Katapusang Sibya na to, no, sa maong tuig. Okay, atong gibasa ang Juan 14:16. Naghisgot gyud sa Espiritu Santo kay mao gini ang pinaka numero 1 nako nga kana bang gibasihan kung ano nga hugtanon gyud ako nga sigurado gyud ako nga kining akong pagtuo karon nga gihuptan nga version Katoliko mao gini ang original nga tinuhuan nga gipaluyuhan gyud sa atong Ginoo, no? Ngano man, no? Kung ato gong diman-an nga ang atong pagtuo nakasentro gayod diha ra gyud sa usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wa nagilain. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung moingon ta nga 100% nga nagtuo gyud ta sa panudlo sa Dios, Amahan, well, 100% gyud, dili gyud na mahimong 50% lang. Wa gina absolute gyud ang atong pagsalig sa Dios Amahan. Kung moingon ka nga sa God the Son, mayong ka kang Ginoong Hesukristo, na kinahanglan wa gyud 100%, wala gyud na ingon nga 50% lang. Nakaron kung maghisgot ang Espiritu Santo, kung siya pod ang mugiya kanato, kinahanglan 100% pod ato yung tuhuan nga kasaligan gyud. Mao na nga importante kay ni nga parte sa atong pagtuo ngano man kay ang pagpadala sa Espiritu Santo diha sa iglesia ni atong Pentecostes mao man ay pasalig nga ang maong simbahan infallible, dili masayop sa pagpanudlo nya. Yanuhon lang sa pipila nato ka mga igsuon na himulag nga naapostata kuno tibuok nga natalikod ang iglesia kunong gitukod ni Kristo noon niadtong unang siglo, mo nang kinahanglan og lain pang mga propeta. Kinahanglan pa kuno si Felix Manalo, kinahanglan pa kuno si Ellen White, kinahanglan pa kuno si Charles Taze Russell sa mga saksi ni Oba, kinahanglan pa kuno si Joseph Smith mga Mormons, kay nawala lagi kuno, nabungkag lagi kuno ang iglesia nga gitukod ni Kristo ni atong unang siglo. Ako di ko makatuo ana, no? Ligon ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao manggali nga aron gyud nga kanunay ni siyang ligon, kinahanglan gyud ipadala ang Espiritu Santo niini. Og natuman gyud na niadtong adlawng Pentecostes, mao na ako dili gyud ko makapanudlo. Mauwaw gyud ko, mahadlok gyud ko manudlo nga ang simbahan kuno nga gitukod ni Kristo ni adtong unang siglo na completely disappeared. Mabasa ra ba na ko nas pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo? Daghan ra ba pong mituo ana? Hindi ko makabasa sa Biblia, wa gyud ko nakabasa sa Biblia nga ang iglesyang gitukod ni Kristo tibuok nga matalikod. Wala gyud ay mabasa ana, pero sa pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo o sa kana pong publication sa mga Mormons, yanuhon ra nila ang pagsulti ana. Kanang gitawag nila total apostasy. Tinuod nga diya sa Biblia, naagyoy kanang gitawag na tug pagtalikod. Pero dili ang tibuok. Dili ang tibuok maoy matalikod. O na ay daghang matalikod base sa panagna ni San Pablo, pero dili gyud ang tibuok. Okay, kung moingon gali ang tibuok matalikod, mayon dag tibuok matalikod sa ato panapakyas di ay ang Espiritu Santo sa iyang paggiya sa iglesia o sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Lalim mo na nga gipasalig na ni Kristo. Ako nag-usbog basa ning 16:14 sa Juan. Muna akong nahunahunaan karon himuong topiko. Kay para dili ba sayon lang nato nga ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo ni adtong unang siglo nawala completely natalikod, kay gisulod mo kunog mga lubo
Dayon pagsulod sa mga lubo, wa na-influensyahan og sayop nga mga panudlo, then nanudlo na dahil dili mao, then katong nagpadayon gipamatay na wa na gyud nabilin sa ato pa naguba gyud ang iglesyang gitukod ni Kristo, wala kapadayon. Ako mahadlo ko manudlo ana ngano man, kay mura bag gi-undermine nato ang gahom sa Espiritu Santo. Laliman mo na nga ani agud basahon nato usub ning Juan 14:16. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, sa laing hubad manlalaban, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Na ang kining Espiritu Santo nga iyang pangayoon makig-uban hangtod sa kahangturan. Giklaro kinsa man siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Espiritus kamatuoran, dili espiritus bakak. Nakaroon kung ato kung unahon-naon nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo na completely disappeared, total apostata kuno, total apostasy. Kay binalitad na kuno ang gitudloan kay na-influensyahan og mga bakak nga mga pagtulunan siyawa. Mao na makaingon ta nga dili day espiritus kamatuoran, espiritu day sa pagkamatalikod o espiritu day sa bakak. Pero dapat nga espiritus kamatuoran, dili kita makaingon ni ana nga kini matalikod ang tibuok. Giingon diri ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. No, ang ako ra bang reflection ani mao man ni nga ang presensya sa Espiritu Santo nga naa sa simbahan wala masabti, mao nang wa gyud dawata, no. Daghang kaayong wala mo dawat ni ining simbahan, no, iglesia. Ang uban kung midawat man pero sa ngalan lang, no. Ngalan lang tungod kay Katoliko dako manggod. Mao na nindot ni kay dako niya tong tinuhuan. O garbo nila nga masakop sa Katoliko kay dako kay simbahan, no. Mo na ilang panghinambog, pero kung moingon gali og nagpuyo ba sila sa mga pagtulon-an ini, ako moingon ko nga ambot lang. Daghang kay mga Katoliko nga Katoliko lang sa ngalan pero wala dias buhat. O daghang dili mo dawat niya, daghan man gyud kaayong wa mo dawat niya. No, by the way, no, ang tinuod gud nga pagdawat sa atong pagkakristohanon nga Katoliko dili lang kay sa ngalan. Mahimong nidawat kas ngalan pero wala dias pagtulunan. Ang tinuod nga pagdawat sa atong pagtuong Kristohanong Katoliko kinahanglan pagtuo og sa buhat, no, dili lang kay sa pagtuo lang, no. Kay kung pagtuo lang wa nay kalainan ng atong pagtuo na nga pagtuo siya wa kay ang yawa nagtuo man pud sa Dios. Pero wala lang siya buhat, no. Kay iyang mga binuhatan klaro man nga siya wala gyud magtuo sa Dios. O nagtuo siyang naay Dios pero ang buhat niya nagtuo, nagtudlo nato nga wala siya Dios. Kay kinahanglan ang pagtuo buhat, pagtuo ubanan ginas buhat. Kay patay ang pagtuo bulag sa buhat na atod pa ni St. James diya sa iyang basahon, no. No, kining matod pa, no, ang paghulagway diri sa Espiritu Santo matod pa sa Ginoo. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Dai periodo ni sa mga tinun-an. Apan ang uban giingon diri, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Mao man gani nga kung ato ning dadon sa atong panahon karon, o daghang kay nagsupak-supak aning simbahan. For example nga kining simbahanan nagtudlo nga sala gyud ng divorce. Pero halos tibuok na, murag Pilipinas na lang mo'y wala gyud mo dawat anang divorce kay supak yun na sa balaod sa Dios. Pero daghang kay mga nasod nga ni kubit anak. Pilipinas na lang mo'y nagbabiling maunungon anak sa Dios. Gidili yun ang divorce. Of course, ang ikaduha ang Vatican. Okay, sa Vatican, wala man po'y divorce law. So, ang Vatican, kung ato yung kung anong jud tanan, dili kay Pilipinas raha. Ang Vatican City o ang Pilipinas, walay divorce law, no? Dili kay Pilipinas ra, no?
Pero kadaghanan no tanang mga nasod na no i-round up na lang nato puro gina ni saludo anang divorce no. Divorce law no. Mao na nga dinhi no mga igsuon giklaro nga kining Espiritu Santo daghang mo undermine ani, daghang dili magkabanaan ni no. Kung nagtuo ko ganaa gini siya sa simbahan gagiya mao na nga ang simbahan dili gyud masayop des pagpanudlo when it comes to faith and morals palas kaluwasan. Pero kung moingon mo nga abiritas bot ba ni may pasabot ang mga pari mga obispo dili masayop kay mga sakop man na sila simbahan. Ben ato sang klarohon. Kay ang atong mga pari mga obispo tao po na sila no. Sa ilang pagkatao mahimong masayop sila. Apan kung maghisgot tag sa ilang pagkapari sa ilang pagkapari god nga nahiusa diha sa magisterium no una sa mga apostoles kay una man to silang mga pari ni Kristo. Kung sila gali magtigom ubanan sa Espiritu Santo ang ilang konsensus ana dili gina masayop. Una gitawag na tog the teaching church. Gitawag na to og magisterium. By the way, unsa man ang magisterium? Ang magisterium gikan sa pinalungang Latin nga magister. Magister. Unsa man ang magister? Teacher. Teacher ng magister. Then kung mayong kag magisterium, hugpong sa mga magtutudlo, hugpong sa mga teachers. Unang mga magisterium o unang mga magtutudlo sa Kristohanon nga tinuhuan mao tong mga apostoles. Sila ang unang magisterium no kung mayon mo sila veritas pataka lang kada ulay mabasa sa Biblia magisterium. Mahimong dili mabasa kanang terminong magisterium pero ang buot ipasabot ana naa sa Biblia mao nang mga apostoles hugpong sa mga magtutudlo. Parehas gud anang mayong ka Santissima Trinidad daghan mga Kristohanon nga nagtuo og Santissima Trinidad gawas ng atong mga igsoong Muslim sa Iglesia ni Cristo Saksi ni Jehovah o uban pa pero mga Protestante born again bisan pagali Adventist mutuo ang Santissima Trinidad Trinity pero dili na mabasa ng pulonga pero ang gipasabot ana na sa Biblia ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo mausab kanang pulong magisterium mahimong dili na mabasa sa Biblia pero ang buot ipasabot ana na sa Biblia ang mga apostoles may unang magisterium kay ang buot pasabot anang magisterium hugpong sa mga magtutudlo ni Kristo nga maunang mga apostoles na kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles base sa history di ba ang ato mga obispong Katoliko sila ang magisterium mao na ang pari gali manudlo basis magisterium meaning pagtulunan nga gikan sa mga apostoles o gikan sa mga sumusunod sa mga apostoles mga obispo dili sila masayop ana kanang gitawag na tug dogma kanang mga pagtulunan nga opisyal pero kung ang pari gali manudlo og gikan na siyang kaugalingon mahimong masayop siya nga dili katingala nga mga pare puro sahay maminaw ta di magparehas. Kinaman sila individual factor, no? Naman sila personal factor nga pwedeng masayop sila. Mangutana ka, pwede ba silang makasala? Pwede gihapon. Kay sa ilang pagkatao, pwede silang kasala. Pero kung ang ilang pagtulunan nga kutloon nila sa Biblia o kutloon nila sa mga pagtulunan nga giusahan sa magisterium nga gigiyahan sa Espiritu Santo, dili sila masayop. Mo ni atong baruganan diha. Ngano man kay naay Espiritu Santo nga gagiya sa simbahan para dili gayud makapanudlo og opisyal nga mga pagtulunan. Para dili gayud mahitabo kanang gitawag nila og total apostasy. Mao na nga kamo mga naminaw karon nga among mga gihigugmang tigpaminaw. Mutuo mo anang total apostasy, ako di man gyud kumutuo ana. Kay kung mutuo mo anang total apostasy, ang kini di ay simbahan kung manudlo di ay kining iglesia di ay gitukod ni Kristo mura ra ni parehas nato nga dili kasaligan di ba. Ano man kay mayong ka nga ang Katoliko dili na siya kay nakatudlo na siya og pagtulunan nga sayop. Dayon ato po ka sa ubang tinuhuan mayingon ka nga dili infallible pwede masayop gihapon. Ato pa dili kasaligan. Mo na nga timan only the Catholic Church mo nanudlo ana nga ang simbahan dili masayop sa pagpanudlo kung maghisgot nag faith and morals, no?
Kay wala gay pagtulunan ng Katoliko nga ingon talang bakak no anang faith and moral. Sinoon ay mga pagtulunan sa Katoliko nga na misinterpret lang sa uban mo nang nakaingon sila sayop pero inigtubag na to makita dayon nga uy wa man day masayop. Yan naman po diya sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon na man stagna nga naay mga tawo gyud nga ang insakto himuong dili insakto. O, pasamaan ng puti, himuon nilang itom, ug ang itom, himuon nilang puti. Balihon ba? Munang dili mo na ikatingala nga naay mga pagtulunan sa Katoliko karon nga sakto ra unta pero himuon nilang sayop. Diba, bisan manggali mga Katoliko anak nga Katoliko lang sa ngalan wala sa buhat. Pagkadaghang for example kanang gidili ng contraception, daghang mga Katoliko nga gihimo na okay lang. Di ba na ay mga Katoliko ron nga ilang bisag padayon silang po Katoliko pero dili nila tuhuan tanan mga pagtulunan diha. Pili-pilion lang nila, di ba? Ang insakto mga pagtulunan sa Katoliko himuon nilang sayop. O pagkadaghan ana kana dayang usan ni ana atong mga gobyerno day sa tao. Pagkadaghang pagtulunan sa atong simbahan nga ilang usbor ang atong baruganan. Since the beginning ang simbahan nagsupak anang divorce, kanang contraception. Nya giusob na ron. Anya ang ubang mga religion po usapod nag-usob ana mga Protestante niadtong 1930 ba to? 60s. Ang Anglican maging simbahan sa history nakita na to unang ni nag-usob ana, nag-amen nga niadto una mga Kristiyano bisan mga Protestante wala pa tong 1930 naghiusa nga bawal gyud ang contraception. Pero ang Protestanteng tinuhuan niadtong 1930 ang Anglicanism unang mi usab ana nga muna nga naay mga simbahan na ron nga mga Protestante nga muuyon ra ng contraception. Pero ang Katoliko sukad pa sa una wala ginausba. Bisag na ay mga Katoliko nga magpabadlong ana, dili mo tuo ana, magsupak-supak ana, pero nagpermanente gyud nga hugot ang baruganan sa Katoliko nga dili gina pwede usbon. Ngano man kay naa may Espiritu Santo nga gagwardya niya. Na may Espiritu Santo nga gaproteher para nga ang maong simbahan dili gyud makatudlo og mga pagtulon ang bakak. Dili gyud makatudlo og mga pagtulon ang apostata o heresies. Atong basahon ang Juan 16:13. Lain ni siyang dapat nato yung tagag importansya nganong nagtuo ko nga ang Espiritu Santo kasaligan gyud mo na ang kasaligan gali dili gyud mahitabo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo ni atong unang siglo na completely disappeared basis pa nga pagtulunan sa mga Mormons o kining Iglesia ni Kristo nga naganap kuno ang tibuok nga pagtalikod. Kung mutuo mo ana mga igsuon, ako moingon nga sama ra nga gi-undermine ninyo ang Espiritu Santo. Wala ninyo tagaig importansya. Unsa ka kalig-on ang Espiritu Santo? Unsa ka kagamhanan ang Espiritu Santo kung mugiya sa simbahan? Unsay giingon diri sa Juan 16:13? Basahan ninyo sa inyong mga Biblia, no? Juan 16:13. Apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. No, fullness of the truth, no? Mo man hinungdan nga kung tigtan-awan mo anang EWTN gani, nga kanang atong Global Catholic Network sa atong cable. Kana pa lang ako mong i-remind anak kanang atong Global Catholic Network EWTN. Bulo mo na. Kanang nga network nagdako na kay gigasahan sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo hangtod karon nagdako na nga network. Pero mahibulong ta nga nung nagdako na nga network nga wa man kay ni mga advertisement, di ba? Kasagaran sa mga telebisyon karon bisan maradyo nabuhi na pinaagig komersyal, di ba? Pero kanang atong EWTN nabuhi na. Ang founder ana usa ka madre si Mother Angelica. Nabuhi lang na pinaagis mga donation sa mga Kristohanong Katoliko nga nakasabot. Katong mga malumog kasing-kasing nga mga Kristohanong Katoliko nga mga arang-arangan, mga dato magsigig donate ana mo nang
nilampos na nga network hangtod karon nagdako na mangali German ana nga bersyon, naapoy Espanyol nga bersyon, na ay English o kanang EWTN. Unya nganong ako nang gihisgutan kay naay programa diha nga gitawag og The Journey Home. Nga ang host ana nga program sa telebisyon nga Journey Home kanhi usa ka Presbyterian Protestant minister nga si Marcos Gruday. Unya kanang iyang programa mag-inbitar og mga converts gikan sa ubang mga tinuhuan, gikan sa Protestante, gikan sa Church of Christ, gikan sa Jewish, gikan sa Islam. Daghang kay mga converts gikan sa ubang religion nga imbitahon anang programa ni Marcos Gruday nga The Journey Home. Unya kasagaran sa mga convert unsa ang komon nilang tubag sa pangutana ni Marcos Gruday nga moingnan sila nganong nakonvertir man mo sa pagkakatoliko, maabuot ba niyo ipasabot nga sa inyong pagkaprotestante o sa inyong pag-rebelde sa unas katoliko, buot ba ninyo ipasabot nga nakonbinsir na mo sa katoliko ron tungod ba kay wala mo ganahi sa inyong pagkaprotestante? Ang kasagaran yung tubag sa mga convert, maingon sila nga wala man, no? Kay sa ila ko ng pagka-protestante, nalipay man po sila kay nakakaton sila og Ginoo, no? But pasabot, nalipay sila sa ilang pagka-protestante kay nagtudlo man po og Ginoo, gani mga daghan kanila nga bisan tuwa pa sila sa maong tinuhuan mga buutan. Kay daghan man yung mga protestanteng buutan. Bisan mga born again, bisan pag-iglesia ni Kristo. Daghang mga miyembro nila nga mga buutan tungod kay nagbansay man pud sa pagtulunan nga kumon des Biblia kanang pagkamayo. Pero kung maghisgot na gali kuno og tibuok ka kamatuoran matud pa sa mga converts kay nangutana man si Marcos Gruday nga nganong nibalhin man mo sa Katoliko nga nalipay naman mo. Kontinto naman unta mo sa protestante kay nagtudlo man pug katarong. Kasagaran yung tubag sa mga converts, moingon sila nga nagkatoliko mi tungod kay naa sa Katoliko ang fullness of the truth. May tungod sa Christianity. Naa kuno sa Katoliko ang tibuok nga kamatuoran may labot na sa Kristyanismo. Sa uban kunong tinuhuan nga ilang gipakasakupan kanhi, naamang kuno'y truth pero kulang ba? Naay mga kakulangon, naay wala nila gitudlo. Mo manggali na pamina mo diri sa tuntulumanon, inyong mahibaw ana unsa kaayong mga pagtulunan Katoliko o baruganang Katoliko nga wala sa ubang tinuhuan nga naalang mahibaw anatos Katoliko kay naa niya ang fullness of the truth. Mao ginay kumon kaayong tubag sa mga converts, no? Nga nagkatoliko sila dili tungod kay wa sila ganahe sa ilang pagka-protestante, sa ilang pagka-Muslim o sa ilang pagka-Iglesia ni Kristo, sa ilang pagka-Mormons. Giganahan gihapon sila didto kay nakakaton man sila Ginoo didto. In fact, mga buutan manggaling sila. Mao nang gipangutana sila ni Marcos Gruday. Ya be, nganong mobalhin mo sa Katoliko? Nga maayo naman ka dito. Ang tubag nila, mobalhin mis Katoliko kay nagtuo na mi karon nga naas Katoliko ang tibuok nga kamatuoran may labot na sa panudlo kuno nga Kristiyano. Sa uban kuno wala. Sa magud-an ng kumpisal nga kung atong balibalihon og sabot ng San Juan 20:19 ngadto 23 kumpisal man na. Kanang si Kristo naghatag og gahom sa pagpamasaylo og sala. Nga ang tao walay gahom sa pagpasaylo og sala na nas Marcos 2:7. Pero dili ta kabuot nga ang Dios iyan ang ihatag ng gahuma sa iyang mga ministro diri sa yuta og iyang ginang gihatag ng gahuma na sa Juan 20:19 ngadto 23. Ang inyong pasayloon diri sa yuta, akong pasayloon sab sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab na ako pasayloon. O na sa San Juan 20:19-23. Nya base sa history of the church, ang ilang interpretation ana dili lang kanang pagpasaylo ay og sala sa atong isig kaingon kung nakasala ka sa imong isig ka tawo. Mga ikagpasaylo din pasayloon pug kaniya.
Kundili no sa church fathers no sa early Christian ang ilag yung interpretation ana nga ang mga ministro sa Dios gitagaan og gahom sa pagpamasaylo og sala mo nang mangumpisal gyud ng mga matuhuon ngadto nila. Mo nagitawag na tug confession. Nya wala man na subang tinuhuan. Dayon isa pa kanang highest form of worship nato nga santos nga misa kay mao man na instruction ni Kristo. Nga buhatan ninyo kinialang sa paghandom kanako. Katoliko ra may gahimo ana, of course sa ubang tinuhan nila po nang giawat-awat pero dili gyud parehas sa Katoliko nga gihimo man ganang taga-adlaw na ron no. Ya atangi unya sa tema nato mahitungod anang Eucharist o Santos nga misa. Diyan ninyong mahibaw-an ang kakulangon sa ubang tinuhan maghisgot og Kristohanong pagtulunan. Klaro man na, ang ako nganong nakahisgot ko ana kay sa atong gibasa ron dinhi sa Juan 16:13 apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Amo ni akong giingon ninyo nga fullness of the truth. Kining fullness of the truth naa ni dala sa Espiritu Santo ug mao na iyang gigiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo kanus abana nahitabo ang pagpadala sa Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes kanang sa ulugon ginato na tuig-tuig Pentecost Sunday na gituhuan natong birthday of the church. So kay nabubo naman ang Espiritu Santo sa ato pa makaingon ta nga ang simbahan di ay o iglesyang gitukod ni Kristo kasaligan. Nganong kasaligan dili tungod sa iyang tawhanong galamhan kun dili tungod sa Espiritu Santong gagiya kaniya nga kasaligan. Kay naman ko'y nag-ingon veritas. Anong musalig magkasimbahan nga mga pari na mataho raman na makasasala nga. Di man nakasaligan. Ako tinuod. No? Ako siyang gipangutana, buot ba ni mong ipasabot nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo taho ray gagiya ana? Nalimot siguro ka nga ang gagiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo, Espiritu Santo. Ang siguro imong gituhuan nga ang gagiya sa simbahan mao ng Papa, pagkatao sa Papa, pagkatao ra sa obispo, pagkatao ra sa pare. Ako mauyon ko nimo nga kung isalig lang sa Ginoo ang pagdumala sa iyang iglesia o iyang simbahan sa tawhanong galamhan sa mga pare, ako mo dawat ko, moingon ko nga dili gyud kasaligan ang simbahan. Kung gisalig lang ni Kristo ang pagdumala sa iyang iglesia sa tawhanong galamhan sa mga pari o mga santo papa, mga obispo, hibalo ko nga masalay po na sila, makasasala po na sila parehas nato. Mutuo ko nga kung gisalig lang ni Kristo, gisalig lang sa Dios ang pagdumala sa iyang simbahan o iglesia sa tawhanong galamhan ni anang mga tawhana, nining mga pari, muuyon ko ninyo nga masayop ang simbahan, masipyat di kasaligan. Pero kung naay Espiritu Santo nga mugiya kaniya, kasaligan siya. Ano man? Tungod sa Espiritu Santong gagiya niya, mo nang nisalig ko sa simbahan. Liman mo na, sayon-sayonon natug naguba ko no, natalikod ko no, kay nakapanudlo na kunog di mao. Liman ninyo na. Murag gi-undermine na to ang gahom sa Espiritu Santo ana. Giwa na to tagaig dakong importansya. Ako usbog basa, no? Juan 16:13. Apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran, ha? Dili kay 50% lang, tunga lang. Bahin lang, tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Na tanan kunong kamatuoran. Iyang igiya, itudlo diya sa iyang simbahan. Mo na ang sa simbahan nga gitukod ni Kristo naa ang tibuok kamatuoran. Nya kahibalo mo mga igsuon, kung magsalig ra pud tag Biblia, di ta makahibalos tibuok kamatuoran nga naman. Unsay giingon ni San Pablo sa ilang kung sila may manudlo. Ingon si San Pablo, barog kamo nga malig-on. Og hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig walay nga binabaog sa sulat na ang kamatuoran da ikono dili kay nasulat lang kay naay gibinaba na lang. Una
unsa man nga tinuhuan karon na nudlo nga ang Biblia dili igo kung maghisgot tag pagtulon ang Kristiyano kay wala diha tanan ang tanang kamatuoran. Okay na ay wala masulat diha, no? Unsay giingon ni Juan sa 21:25 niingon siya nga dili kuno tanan nasulat. Una, Katoliko ra may nanudlo nga kung maghisgot galig kamatuoran, Biblia o apostolic tradisyon. O giklaro na gipasabot ni San Pablo diha sa 2 Tesalonica 2:15. Mao na nga kanang moingon nga naas Biblia tanan ang kamatuoran, mahikawan gyud mos ubang kamatuoran. Ano man kay kana lang dugma nga pagpasaka ni Santa Maria sa langit dili man na explicit des Biblia. Kanang pagka-Immaculate Conception ni Santa Maria dili na klaro litra por litra sa Biblia. Pero naa na sa explanation panudlo sa magisterium. Gipanudlo pinagig binaba na lang, of course karon naa na mga libro ana nasulat na po na nila pero wala na sa Biblia. Inya mo man ni ang Espiritu Santo mugiya mutultol sa tanan. Ya kung moingon kag hinoon na sila yung mga bersikulong gawion ana nga mingon sila nga ang tanan kuno na sa Biblia pero ako mong pasiunhan nga misinterpretation lang, no? Na sila gamiton for example na maingon sila nga Biblia ra lagi veritas kay naa sa Pinadayag 22 nga nag-ingon si Juan diha nga dili dugangan o dili pod kuhaan ang mga pulong sa Dios. Itay sa ato sang klarohon o unsay buot ipasabot ni Juan, unsay dili dugangan o unsa po'y dili kuhaan kay dili biya tanan pod aplikado ng statement o panudluan ni Juan kay parehas ra man guna sa sample sa balay, no? Ang ginikanan. Ang ginikanan mo mando ngadto sa mga anak nga mingon, anak, kining kuan dire, kining kwarto dire ayaw na ninyo tanduga, no? Humananig limpyo, ayaw pun og mga dekorasyon. Mo na instructions ginikanan. Pero timan nga ang balay nila dili usara ka kwarto. Mahimong na ay kwarto po dito pika side. Pero ang instructions ginikanan nga kining kwartuha ayaw na ninyo dugangig dekorasyon, ayaw na ninyo dugangig butang. Pero wala maghiskot ang ginikanan atong laing kwarto. So, ang pangutana, kung ang mga anak mo ingon nga, uy, kining usa ka kwarto, wala man ni dekorasyon. Wa pa'y butang-butangan na to ni. So, pwede nila butangan, pero katong kwarto nga na ay instruction nga ayaw na pun, dili gito nila punan, kay mo man to instructions ginikanan. So, buti pasabot nga, dili tanang aspeto, dili pwede dugangan. Ang gipasabot ra sa tao o ang gipasabot ra ni Juan o ang gipasabot ra sa Ginoo nga dili dugangan, mao ra putoy dili dugangan o dili kuhaan, di pud kuhaan, dili kay tanan dili pwede kuhaan, dili pwede punan. Paras gud ana gong mga sa eskwelahan. Ang teacher, ang iyang mga na-enroll niya nga mga estudyante ay iyang limit kuan ra mga 50 ka estudyante. Niya pag enroll, pag sugod sa klase ang iyang kuan mga kuan pa man, mga 15. So pwede pa sa magpasulod og mga estudyante kay kulang pa man dugangan. Pero sa laing klase 50 na kabuk estudyante. So may katungod moingon ang teacher nga ay na ni kuan ha, di na nako ni dugangan ako mga estudyante kay ang instruction 50 rat tanan limit. So depende na sa sitwasyon, no, mga igsuon. So kini pong giingon sa Biblia nga dili dugangan og kuhaan. Adtuo na to si Juan og unsay buot ipasabot ni Juan nga dili dugangan og kuhaan. Nya kay kung mobasa ka diri sa Pinadayag ang gipasabot ni Juan, kini mang sinulat niya sa Pinadayag mo iyang gipasabot nga ayaw ninyo nigpun ayaw po kuhae. Kining iyang sinulat sa Pinadayag. So, kung moingon ka nga maigo ang Katoliko ana, subaya ko ning Bibliang Katoliko kung gidugangan ba nis Katoliko ning Pinadayag. Okay, mo man ning gipasabot ni Juan dili kuhaan, di pod dili dugangan. Wala maghisgot diri og debosyon, wala maghisgot diri piyesta. Kay mingon sila inyong mga piyesta gidugangan.
Gidugangan bitaw kay wala man ta did ana sa New Covenant na ibag-ong piyesta. Of course, na piyesta nga gi-abolish na katong old feast, katong mga piyesta sa mga Hudiyo sa una. Pero si Pablo naghiskot po siya pagsaulog. Sa to pa, nagpasabot siya nga naagihapon tay piyesta. Pwede na to nahimuon. Na nasa 1 Corintos 5:8 nga naagihapoy pagsaulog. Na ang simbahan pwede magbuot pwede dungag-dugangan na mga new covenant feast. Kay wala may giingon diri sa Biblia nga ang simbahan dili pwede magdugang-dugang og mga pista. In fact, ang simbahan gani nga tinuod na may gahom sa pagdili og pagtugot. Na kana dayang Mateo 18:18 ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit, ang inyong itugot usab. Mao nang ang simbahan di ta katingala nga ang piyesta na to gadugang. Anong sige man ang dugang na atong piyesta kay daghan man pong madeklara nga santos. Kay naa mas Biblia nga pasidunggan ng mga santos, mga maayog panag-ingnan. Mao na nga magkadaghan atong pasidunggan, magkadaghan pud atong piyesta. O nganong pwede nato nahimuon dungag-dugangan kay wala man ta did is Ginoo ana, wa man ta ingna nga ayan ninyo pon inyong piyesta ha. Ang giingon ni Juan diring dili dugangan o kuhaan kining iyang sulat sa pinadayag ani ako guning basahon. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ining libro ha. Ang magdugang ni ini dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila, no? So, dili ta nahinumdum nganong ako maguning gisgutan mga higala kay nahinumdum ko sa dili katoliko nga ni nisuway nako ba. Iyon sa veritas. Maigo mo anang pamulong ni Juan nga naman. Daghan mong gidugang sa katoliko kana inyong mga debosyon, na inyong rosaryo, mga piyesta, ug unsa pa na diha daghan mong gidugang. Di ako sang giingnan, mao ba nay pasabot ni Juan diha? Nga kanang rosaryo mao nay but pasabot niya gidugang? O kanang mga pista, dili man siguro. Ato ko nung basahon ng Biblia. Ako siyang giukbag Biblia, ako siyang giingnan. O sige, paminaw ha. Unsay gipasabot ni Juan, o unsay dili dugangan, o unsay po'y dili kuhaan. Ingon si Juan, ako nagpasidaan. No? Nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ining libro ha. Singular book pagali iyang gisgutan. Wa pa siya maghisgot sa laing libro. Timan-an biya nato nga kining Biblia book of books. Sa may but pasabot ana, kining Biblia dili ni usa ra ka libro. Gitawag ni siya libro sa mga libro o book of books. Daghang libro giusah. O kay lain ning libro ni Juan, lain ning libro ni Marcos, lain ning lain sa mga tagna diri ni Daniel, ni Ezekiel, lain ning libro, daghang libro gibukbayn giusa mo ni Biblia. Unya ni ining higayuna ang gisgutan ni Juan, wala siya maghisgot gani sa ubang libro. Ang iyang gisgutan din kining propesiya niya sa pinadayag. Mo na iyang but pasabot nga dili kuhaan og punan kining nasulat niya diri sa pinadayag. Ako ra gong basahon, ikumpletuhon jug basa. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ania. Singular ha, kinirang libro sa pinadayag iyang pasabot. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ining libro ha, no, sa pinadayag. Ang magadugang ni ini dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan ni ining libro ha. Ug ang magkuha og mga panagna nga ania dinhi ni ining libro ha, no, sa pinadayag, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi ni ining libro ha. So unsay buti pasabot ni Juan diri nga dili kuhaan og punan ang libro sa pinadayag. Wala siya maghisgot diri balaod o canon law, wala siya maghisgot diri og pista, wala po siya maghisgot diri debosyon. No? Kay basta wala ta did pwede ta mo dugang ana nganuman kay ang simbahan klaro kaya nga naay gahom sa pagdili og pagtugot na sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit, ang inyong itugot. Sa to pa kun ang simbahan mugdugang sa piyesta kay daghang kayong nagbinutan, daghang kayong mga santos, mao nang magdugang pud ang mga piyesta.
Na karon kung mag-isgot mo kag balaod, pwede pod kay ang mga kadagkuan sa simbahan pwede man makahimog balaod gani ilan ang gihimo na mabasa na to diya sa buhat 16:4 nga ang mga kadagkuan sa iglesia nagkauyon og mga lagda og ilang gipatuman sa mga magtutuo. Debosyon pod. Na wala man nag-ingon sa Kristo nga sa mga debosyon dili mo pwede makadugang. Wa man nag-ingon sa Kristo. So mo na mga igsuon. Kay nahinumdum ko atong dili Katoliko, iya manggong giingon diri nga kana inyong rosaryo, gidugang man na ninyo diri. Nga ako sang giingnan ato ko nung basahon ng Biblia kung gidugang ba ng rosaryo diri sa pinadayag nga gisulat ni Juan. Kining pinadayag taman ra gyud ni bersikulo 21 sa kapitulo 22. Pinadayag 22 bersikulo 21. Kung gidugangan pa ni Katoliko, kay ningon man to siya nga kanang rosaryo dugang ko no be. Nabagoy rosaryo diri sa bersikulo 22. Nga bersikulo 21 ra man itamaning Bibliang Katoliko. Kanang rosaryo og mga debosyon, pista gidugang bana diri sa pinadayag wala oy. Kay lahi po ng rosaryo o mga pag-ampo o mga debosyon, lahi po ng pagpasidungog sa mga santos nga mao kanang mga piyesta. Kunya asag gahom ang simbahan ana naa sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa idili na ko sa langit ang inyong itugot usab. Nya unsa pa ilaing teksto veritas nga ang simbahan nga tinuod pwede makadugang basta kadto rang wala siya no so pagdugang. Asa pang bersikulohas Biblia ana veritas nga nagpasabot og ingon ana atong basahon ang Juan 14:12. Ingon si Kristo diri sa Juan 14:12. Ang tinuod mao kini ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw pa niini. Kay moadto man ako sa amahan dinhi klaro kay nanudlo si Kristo nga ang iya dieng simbahan wala niya did sa pagpalabaw. Sa to pa, sa laing pagkaistorya, wala niya did sa pagdugang-dugang. Of course, katura pong mga punto nga dili niya padugangan para sa aning Biblia. Og unsay nasulat na dinhi, kay gikanonize ni sa simbahan, human naman, og unsay nasulat diri, dili na nato ni punan. Kining Biblia, og unsay nasulat diri. Pero kung maghisgot nagkasaulugan, mga piyesta, mga debosyon, lahi na po ng istorya ha. Wala man ta did ana. Bisan manggali ang gobyerno kung maghisgot og balaod, gasigi man gadugang ng balaod sa gobyerno. Kanang ecclesiastical law po nato, canon law, pwede na magdugang, pwede po mugluag ana nga naman kay gitagaan lagi gahom ang simbahan ana ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot usab. Yang anong di man nato na i-appeal sa pagpanudlo kay daghan man yung mga Katoliko moingon diri ron nga kanang inyong rosaryo, kanang inyong pista wala man sa Biblia, wala bitaw sa Biblia. Pero ang pangutana gidid-an ba? Gidid-an bang mga Katoliko sa pagrosaryo? Gidid-an ba tas Biblia ana kay ngano naa ba des Biblia nga gidid-an ta pagrosaryo? Naa ba des Biblia nga gidid-an ta ana mga pista sa mga santos? Wala man. Kung naay mga pistang gipahunong diha kadto mga pista sa daang tugon. Pero walay mabasa nga kanang pista alang sa mga santos pahunongon na way mabasa sa Biblia ana. Di napaday kutloon nila, hapit na akong oras. Napa nila kutloon anang ilang interpretation ba nga Biblia ra kuno, dili kuno ka pwede magdugang-dugang bisag maayo. Ambot nga ano kung guna sila nga ginahanglan Biblia ra kuno, pero kung ato silang tanawon nabi na wala sa Biblia nga ilang gipangbuhat ron. Kung awaton gyud ug unsay naa sa Biblia litra por litra, pagkadaghang tinuoan ron dili kapasar. Sampol ta kana Iglesia ni Cristo. Karon ang mga Iglesia ni Cristo magwali na magradyo, magwali na magtelebisyon. Ang mga apostol sa una wala pa may radyo, wala pa may telebisyon, wala pa may microphone. Kaya ang mga apostol sa una wala pa kanang Amerikana. Kaya ang mga ministro ron pagkagwapo pa sa Amerikana. O ana na kung kuan ba to, kung di lang ta hipokrito ba. Nga kaming Katoliko kung naagali may gipangbuhat nga wala sa Biblia, sa wayon din mi nila.
Pero kami po'y moingon be, kanang inyong kuan, tulo ka color, kanang green, puti ug pula, naa ba na sa Biblia? Kanang pagsaulog ninyo July 27, every July 27, naa ba na sa Biblia? Wala biya po na. Oy. May lang kung kamo may mangutana, kay pangitaan minyong litra por litra, pero kami na po'y mangutana, di biyang po mo katubag. O kamong mga saksi niyo ba? Asa mabasa sa Biblia nga maghimo og kanang mga libro nga kanang inyong gipanghimo ron? Kanang mag-publish mog magazine na sa Biblia? Kanang pasugo magazine ninyo mga igsuon na mga Iglesia ni Cristo. Naabay pasugo magazine ng Iglesia ni Cristo diri sa Biblia? Wala oy. Wala pa'y printing press sa una. Abot pasabot kamo pud gadugang-dugang biya pud mo. Ya wala man mo na namo sa wayaan na kay di man po na dautan para sa anang magazine, di man na dautan pero wala na sa Biblia. Bisan kamo ron ay madungog ninyong debate ron sunod ani nga programa, di ba naay referensya pang kutloon. Kaya wala pa man na manahon sa una kanang referensya ha. Akong usbog basa ning Juan 14:12 matud pa sa Ginoo, ang tinuod mao kini ang motuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay moadto ako sa akong amahan. Kuna nga ang simbahan nga tinuod dili mahadlok magpalabaw-labaw supay wala nabuhat sa una sa simbahan sa una kay bag-o pagasugod pwede niyang buhaton basta di lang dawtan kay ang tinuod nga iglesia malambuon dili stagnant no mga igsoon. Pero bantayan lang og unsay dili dugangan. Sama aning napulo kasugo og unsay gisulat ris napulo kasugo di nato kuhaan, di po nato punan. Wa po ni dugangis Katoliko ning napulo kasugo. Galing akusahan lang pong Katoliko nga naa ko nay giusab. Ila-ila ra po na pero atangin ninyo dinhi sa atong tulumanon ang mga tubag ni anang nagkadaiyan nilang mga pangatake may tungod sa tubong nga pagtulunan. Kaya ako sa una, hapit magyug ko nila nadala ana, kaya hapit magyug kumubiya sa Katoliko. Agi ana ang ilang mga panudlo, pero sa dihang nasayod kustubag sa Katoliko, ay nagpabilin kong Katoliko. O nahagit ako sa pagtabang pod ni ining kalihukan sa panalipod sa pagtuo. O nang niyata karon din na nalipod yun sa pagtuo ng Katoliko. Unya, mga igsuon, bantay lang po mo kay naa ni mga bersikulo pus Biblia nga ilang kutloon, pag suporta kunuhay anang maingon sila nga kinahanglan na agis Biblia litra por litra. Pas parehas anang sa 1 Corinto 4:6 nga niingon kuno diya si Pablo, aya mo pagpakapin og mga butang nga unsay nasulat na. Bantay mo ana kay dili ra ba tanang litra diri sa Biblia sabto na to literal, no? Kay kung literal na to pagsabot ng giingon ni Pablo, pagkadagang bersikulo nga masipaan niya, masumpaki kay kung muadto po ka sa 2 Tesalonica 2:15, nanudlo po si Pablo nga dili kay sulat lang, naay gibinaba na lang. Kinahanglan dili magsumpaki ang pagsabot na to. Kanang 1 Corinto 4:6 nga dili magpakapin sa unsay nasulat na, dili na literal, no? At tangin ninyo na dinhi sa sunod Domingo pohon kung magapadayon patas tong programa unsay but pasabot ni Pablo ana, parehas ra na anang pag-ingon ni Kristo dia, ayaw mo pagtawag og amahan diri yuta, dili na literal. At tangin ninyo dinhi sa atong tulumanon mga igsoon. Mga igala, sang litwa naman tayo igong panahon. Mga ilatag dispensa sa ubang mga kalihukan na nga wala to tambungi, wagay ko kaapil sa itong party diri sa Armen Dipolog.
Sige yun pabadlong sa Veritas. Pero sige lang, migor lagi gyapon ta, no? Suporta na gyapon ta. Party pod ga sa CFD ron, wagi ko kaadto pod kay dito man kuskapihan. Siluwa lang ko ninyo pero amigo ra gyapon ta. Okay na mga igsoon, hay nyo kalimtihang napay tulumanon din sa pagtuo gyapon ni uban ni igsoon Kenneth Bustamante sa ang sangka sa kabaturan. Okay, sa kalala lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos niyong alagad sa buong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa ako mga igsuon sa technical side. Danny Luod, Rachel Estrada, Tax Ilumba, uban na nga naapo diri taparya si igsuong Rudy Monera. Nga kanunay niyong madungog diri sa mga tulumanon sa Armen Dipolog. Okay, hangtod sunod Domingo pohon samang oras sa istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN Radyo mo nationwide. Oras tatak 1:00 sa hapon. Tatak RMN. When you use Pride Baretta, would stain away formula. Goodbye ang tumitmancha, sila'y magpapaalam na. Ang puti ng labada, ang bango-bango pa, matipid kasi matagal magtunaw to. Ang dami ng malalaghan mo. Goodbye tumitmancha, hello Pride Baretta. Pride Baretta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world